Abril 27, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug panhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios, ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya. Muari kanako, apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.